we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Mga balitang angay at angan sa One Mindanao. 29 anyos nga lalaki sa Cagayan de Oro City, arestado human gingong gidagit ang duha ka minor de edad nga babae. Wanted person nga dunay kasong frustrated murder, dakpan sa Maguindanao del Sur. Og Divine Mercy Shrine sa El Salvador City sa Misamis Oriental, nangandam na alang sa pagdagsa sa mga deboto karong Semana Santa. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagubinakuling balita sa Mindanao. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Live gikan dinhi sa Barangay Kapitan Tomas Monteverde Sr. sa Davao City. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Arestado ang usa ka 29 anyos nga lalaki sa Cagayan de Oro City human gingong gidagit ang duha ka menor de edad nga babae. Ani ang report. Arestado sa mga personahe sa Agora Police Station sa Cagayan de Oro City ang 29 anyos nga lalaki human gireklamo sa mga residente sa Barangay Gusa sa Cagayan de Oro City nga nangidnap og duha ka menor de edad nga babae. Gani ang suspect nakulatahan pa sa mga tawo sa lugar. Sumala sa kapulisan, ilang gikustodiya ang suspect pinasikad sa reklamo sa mga banay sa duha ka menor de edad. Apan sa ilang pagsusi, ilang nasayran nga dili kidnapping ang nahitabo tungod aduna kunoy relasyon ang suspitsado og 14 anyos nga babae nga usa sa mga giingong biktima. Sige na din nila gabuhaton nga mag-date-date ba, magkita sila dito sa maong lugar, mag-joyride sila, gani. Mura og ang among nahimbuan gumikan sa istorya nga yagto pa sila og taguluan, nagsuroy. Pagsuroy nila, pagbalik nila, nasapnan sa ginikanan dayon. Apan bisan pa nga adunay relasyon ang suspect og usa sa mga biktima, may kalapasan gyapon ang suspect ilabi na nga minor de edad kini. Di bawal gina siya tulad kay kanang mga minor, ay under ka na sa guidance atong mga ginikanan. Parental ko ang gyapon sa guidance. Wala na, makuha pa sa GMA Regional TV One Mindanao ang payag sa suspect. Human nga gipailawom kini sa medical examination ug inquest proceedings kasong paglapas sa Article 271 o inducing a minor to abandon his home ang atubangon sa suspitsado. Akong tambag po sa mga kalakinan nga pangutarol po ninyo siguro ang babae kung minor. Kung minor, ayaw lang ninyo ko anak kay under parental guidance ginasa. Guidance ginasa sa ginikanan ka ng minor. Kung nagkasinabot mo, bisang pag nagkasinabot mo nga na-relationship ninyo, ngalan nga minor na siya, bawal ginasa. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka wanted person sa kasong frustrated murder, arestado sa Dato Paglas, Maguindanao del Sur. Aktong pagdakop, nakuhaan og video. Ano ang report ni Jess Tony Humamil? Paspas nga milihok ang mga personahe sa CIDG Bar at sa ilang operasyon sa usa ka public market sa poblasyon Dato Paglas sa Maguindanao del Sur pasado las 4 sa hapon ni adtong Miyerkules. Pagsulod ni ining isdaan sa maong palengke. Gilayong giaresto ang target sa operasyon. Sumala sa CIDG Bar. Dunay kasong frustrated murder ang target sa operasyon nga si alias Adan. Atul sa pag-aresto kaniya, nakuha sab sa iyang posesyon ng usa ka caliber .45 na pistola nga dunay mga buhing bala. Kasuhan sab kini og illegal possession of firearms. Gidala na sa CIDGRFU Bar ang suspect alang sa documentation and proper disposition og nakadakdang dalon sa korte nga nag-issue kaniya og warrant of arrest. Wala na kini mihatag og pahayag. Ako si Jess Tony Humamil para sa One
Mindanao. Usa sa mga motor rider nga nakuhaan og video nga nag-drag racing sa bahada sa Davao City, misurrender na sa kapulisan. Ari report ni Kent Abrigana. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita kining duha ka motor nga paspas ang pagpadagan ug daw naglumbaanay sa dalang JP Laurel Avenue, bahada Davao City, Miyerkules sa kadlawon. Ang maong video nag-viral online. Rason nga nakuha ni ini ang atensyon sa kapulisan. Busa dahil nga gipangita sa kapulisan ang maong individual sa pakig-alayon sa barangay. Gitanaw usab sa kapulisan ang mga CCTV footage nga giagian sa duha ka motorsiklo. Dihang na-locate na sa kapulisan ang balay sa usa sa mga suspect, voluntaryo nga misurrender sa bahada police. Ang suspect, giilang si Jaymar Cabrillos, 19 anyos, taga-bahada, Davao City. Pagkabuntag, nag-chat po to kong kauban. Nanado ko yung video na gawas, na viral. Moto nga ni surrender na lang ko sa akin. Saysay ni Jaymar, nagpatubi lang siya sa usa ka gasolinahan ni atong gabi una. Dihang hihagit kini og lumbaanay sa wala pa mailhang individual. Hihagit ko niya. Kitana ko niya nagpatubil. Moto iya kong gibakingan. Murag ako yung natripan. Matod ni Jaymar, kini matod pa ang unang higayon nga nag-drag race siya sa pampubliko nga dalan. Ikapila na matod pa siya naka-appeal sa mga official drag racing competition. Maong dako ang iyang pagkadismayasan na hitabo. Nangayusab kini og pasaylo sa iyang nabuhat. Lesson learned na. Yeah. Mangayo pag kog pasaylo sa katawan sa Davao inyo. Tapos kang Mayor Basti. Apan magatubang hapon kini og kasong reckless driving, alarm and scandal ug unjust vexation. Nakikorda na nasab ang kapulisan sa LTO alang sa revocation sa license sa suspect. Sa karon, ginapangita pa sa kapulisan ang laing suspect. Nagapadayon gyapon no ang ato ang pag-retrieve og mga CCTV nga makakuha tag mas clear picture dito sa maong motor. Samtang aduna sa bensahe ang kapulisan alang sa mga motor rider. Tanon jud nato no nga idili ang kaning pag-drag race sa kaning pampubliko nga sakyanan no, kaya dako jud kayo og chance nga mao gini dahilan sa maong aksidente. Luoy kayo ang ato ang mga kaigsoonan nga mabiktima ni ini. Kauban si Bebot Cajes sa kamera. Ako si Kent Abrigana. Para sa One, Mindanao. Gilamoy sa kalayo ang 8 ka ektaryang kasagbutan sa Zamboanga City, samtang usa ka 23 anyos nga babae ang patay human malakip kasunog sa ilang balay sa Mahayag, Zamboanga del Sur. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Sa aerial footage gakuha sa Zamboanga City Fire District, tataw ang kabaga sa aso ug kalapad sa kalayo nga milamoy sa kapin 8 ka ektaryang kasagbutan sa Purok 8, Barigon, Barangay Tubungan sa Zamboanga City adlaw Huwebes. Sa imbestigasyon sa kabomberohan, nagsugod ang sunog pasado alas 12 sa udto ug nadeklara kining fire out pasado alas 7 na sa gabi sa susamang adlaw. Doon na matod pa yung mga bata nga nagsunog og basura sa maong luna. Apan, padayon pa kining ginaimbestigahan sa kabomberohan. Hinuon, walay natalang naangol sa insidente. Apan mauna kini ang pinakadakong grass fire nga natala sa syudad karong tuiga. Mahiponig tabang sa mga katawhan na dili na gyud ta magkuan kana magsunog-sunog og basura bisan sa ato ang balay. Samtang pasado alauna sa susamang adlaw, patay ang usa ka 23 anyos nga babayi human matrap sa nasunog nilang balay sa Barangay Malubo, Mahayag, Zamboanga del Sur. Sumala sa kabomberohan, naog daw na ang balay sa dihang miabot sila kay daling mikanit ang kalayo tungod gama sa light materials ang balay hinungdan sab nga wala na naluwas ang biktima. Nag-inusara lang sab matod pa ang biktima dihang nahitabo ang sunog. Posible sab nga nagdula kini og lighter nga mao'y tinubdan sa sunog. Mukabat sa kapin 20,000 pesos ang natalang danyos. Panawagan sa kabomberohan nga mag-amping kanunay ilabi na karong ting-init kanusa daling mukuyanap ang sunog. Kauban, si Sim Romero sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao. Pipila sa mga nasunugan sa Barangay 32D sa Davao City kagahapon, mireklamo human wala daw na akomodar og tarong. Apan Barangay Kapitan, milimud sa maong pasangil. Samtang 11 ka magbanay nga nasunugan, nanawagan og tabang. Ang detalye sa report ni Jandy Esteban. Usa sa mga nasunugan adlang Huwebes sa Barangay 32D Davao City, si Nice.
Nagreklamo siya kay wala daw sila nakomodar og tarong sa barangay human sa insidente. Pag-abot dito, wala dahi kaning mga habol, wala dahi kaning kon, kaya wala daw naghatagan si SSDO. So kung ingana ko ang barangay, initiative naman siguro no, kung wala yung naghatag, sila naman siguro mag-provide sa mga ano. Pero sila man nag-ingon na, wala man daw sila ikahatag daw sa mga ingana daw. Nana daw, ano daw, miniduol siya, hayana si Kap. Kung ang unaw-unaw niya, reach out mo yung siya. Siguro siya siguro, no? Kailangan pa mong paminaw siguro ang panahonan. No? Wala pa may kabaloon sa mong buhaton. Na, kanang nga ng panahon na kailangan kami gimuad to sa yaha, siya siguro mo, mga mamangusta sa mga ba, kumusta mo? Ano ganit ba? Among gikuhaan ang bahin ni Kapitan Rolando Bantayan Sr. kalabot sa reklamo. Sumala ni Kap? Gipaadto na mo dili sa barangay. Niya, yung nanabay na ganito. Nangadto na sila gabi na. Si Katong na nag-interview ang mga CSWDO, wala sila diri. Wala sila mga ganito diri. Pero kumpleto sila, kaon na adirin, kaon sila. Maura man yung mong matabang sa pagkakaroon. Gawas sa Barangay Hall, nagplastar ang Taga Davao City Social Welfare and Development Office alang sa validation para sa cash assistance nga ihatag. Ug aron matubag ang paginahanglan sa mga nasurugan. Si Nanay Maria, wala gayoy na salbar. Sa pagbalik sa naugdaw nga balay, napunitan niya ang mga birth certificate sa iyang mga anak nga wala masunog, mga hulagway ug ang pitaka nga naay inipong kwarta. Tagaan may kanang ipatukod na mo bisag na hinabang gamay nga semento, mga kanang sana balas ana sin mga kahoy mga gamit lang yun ma'am, bahala gamay lang nga masugod lang namo sa hinay-hinay. Pito ka balay ang naugdaw samtang 11 ka magbanay ang naapektuhan sa sunog. Sumala sa kabumbiruhan, electrical short circuit ang hinungdan sa sunog. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera, ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Divine Mercy Shrine sa El Salvador City, Misamis Oriental, nangandam na alang sa pagdagsa sa mga deboto karong Semana Santa. Sa iron tayo dugang detalya sa live report ni James Paulo Yap. James! Yes, Cyril, gibutyag sa mga tigdumala sa Divine Mercy Shrine nga wala sila'y kabaguhan nga ipatuman sa mga gabayan alang sa mga deboto nga mubisita sa maong shrine. Samtang pipila ka mga deboto sa Sabuaga City na malit na og lukay alang sa pagbindita sa lukay karong adlong Domingo. Plastar og andam na ang Divine Mercy Shrine sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Usa ka semana una ang pagbalaan sa mahal nga adlaw. Mao kini ang gibutyag sa presidente sa Divine Mercy Foundation nga si Pakita Adaza. Dugang niya nga susama lang gihapon sa milabayng tuig ang mga gabayan sa pagsulod sa shrine. To provide also convenient sa atong mga pilgrims kay labi kay mura og init yun. Unusual ang kainit karon. As a matter of fact, ang mga kahoy din inside the shrine magkanipis na ang mga dahon, kaukay na nga tuwos kainit. Bisan pa man sa kainit sa panahon, pipila ka mga deboto na ang mibisita sa shrine. Gani, naabtan pa sa GMA Regional TV One Mindanao ang magbarkada nga gikan pa sa Bicol Region nga mibisita sa Divine Mercy Shrine. Oh, we will be very impressed dito sa scene, tapos very solemn na pumunta dito. Kalimitan talaga, mga babae talagang pumupunta. Yes. And yet, sabi ko nga, best na rin sa experience. Ito. Alas 7 sa buntag adlong Domingo, adunay usa ka misa nga ipahigayon sa open grounds sa shrine alang sa pagblessing sa lukay o Palm Sunday. Gitugutan sab ang overnight stay sa sulod sa shrine apan kutob lang sa Huwebes Santo sa gabi. Sumala sa El Salvador City Police nga andam na kuno ang ilang mga personahe nga mao'y magbantay sa shrine. Dinhi sa open grounds sa Divine Mercy Shrine, gibana-bana ang magkatipok ang sobra 50,000 ka mga deboto nga magikan pa sa nagkalain-laing lugar sa nasod aron sa pagbalaan sa Semana Santa. Busa hangyo karon sa tigdumala sa maong shrine nga sundon lang ang tanang gabayan nga ilang itakda aron nga malikayan ang kasamok. Yung bawal talaga sir na ipasok do sir, una sir mga firearms, yung liquor, yung deadly weapons, bladed weapons. We have our contingency plan, we have our command center,
untoward incident happened, we are on top of the situation. Sa Zamboanga City, ubay-ubay na sab ang ginabaligya ng mga lokay nga gibutangan og ribbon og krus nga mapalit lang og 20 pesos matag usa. Busa ang dibotong si Johnny Soriano na malit og 5 kay iya kining pabindisyonan karong Domingo sa lokay. Parang panata na lang din natin nga sa mahal na araw. In Christian symbolism, the palm branches also represent the victory of the one who endures suffering and death. Cyril Gilauman nga dagsaon ang El Salvador Shrine sa mga Katolikong deboto og lakip na sab ang tanang pilgrimage site sa Tibuok, Mindanao. Cyril? Dagang salamat, James Pauloya. Gyadya sa lokal nga kagamhanan sa Zamboanga City ang working hours sa atong mga kaigsuon ang Muslim nga nagapuasa subay sa pag-obserba sa Holy Month of Ramadan. Subay sa gipagulang Memorandum Order 129 Series of 2024 sa lokal nga kagamhanan sa Zamboanga City, magsugod sa alas 7:30 sa buntag ug matapos sa alas 3:30 sa hapon ang working hours sa mga kaigsuon ang Muslim nga nagapuasa nga nagatrabaho sa City Hall. Ubusab sa mga memorandum, dili maminusan ang ilang benepisyo, bisan pa man nga na-adjust na ang ilang working hours. Kineron mahatagan og higayon ang mga kaigsuon ng Muslim nga makapangandam sa pagbuka o pag-break sa fast, pagbasa og Quran o pag-ampo. Siyam ka mga tulunghaan sa General Santos City ang nagtigi sa managlahing sports, socio-cultural o academics competition aton sa Private Schools Athletic Association kung prisa 2024. Ang report ni Abby Caballero. Ihay ug hugyaw ang mga estudyante isip pagpakita og suporta sa ilang tulunghaan atul sa pagsugod sa Private Schools Athletic Association kun prisa 2024. Unang adlaw pa lang sa kompetisyon, init na ang mga dula sama niining women's volleyball, basketball, ug soccer, asa wala damha sa mga player ang kainit sa adlaw. Gani isumala sa usa ka coach sa maong dula tungod anaa sa 34 to 37 degrees Celsius ang natala nga heat index sa syudad sukad March 15 to 19, apektado sa bang ilang training. Hinuon na pangitaan nila kini og pamaagi. Dako kay epekto ma'am kay siyempre tungod sa kainit ang ilahang mga stamina is mubaba. So nami gihimo nga kuha nami water break pila ka minutes tapos amo nabot silang kadulaon, gianad na mo sila sa ingani ka init. Samtang excited sab ang mga student athlete nga mapakita ang ilang kahana sa pagdula. Ginabalance akong time morning gajaging ko morning para mabalance ang akong kuan para productive akong day. Tapos mga akong klase kay 9:30, tapos may free time ko 12, mauna na akong rest time. Samtang alang sa uban, nahimong dakong oportunidad ang sports aron makaangkon og scholarship sa pag-eskwela. Sports is very important, especially sa mga ma'am nga can't provide na maka-proceed sa college. So it's a big opportunity. Masaksihan ang managlahing sports, socio-cultural o academics competition hangtod karong March 23 nga mausab ang Coronation Night sa Mr. and Miss Prisaa 2024. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Kulminasyon sa Rabies Awareness Month, gipahigayon sa Zamboanga City Veterinarian's Office. Lakip sa mga aktibidad ang usa ka Quiz Bee aron mahibaw-an sa mga kabataan ang responsible pet ownership. Ani ang report ni Efren Mamak. Isip kulminasyon sa Rabies Awareness Month sa bulan sa Marso, nagpahigayon og Rabies Quiz Bee ang Zamboanga City Veterinarian's Office adlawong Biyernes. Gisalmutan kini sa 36 ka mga elementary student gikan sa 12 ka distrito sa syudad. Tumong niini nga ipahibalo ang responsible pet ownership sa kabataan nga sagad mapaakan sa mga iringong iro. And we find it fitting na ibalik na mo ang Quiz Bee sa mga bata because record shows na mga bata ang most na victim sa dog bites, about 15 years old. Gani sumala sa magtutudlo nga si Rosana Marquez,
Makatabang sab kini aron makabalo mga bata sa saktong pag-atiman sa ilang mga alagang hayop. In one way, we advise them to take care in the proper way, let their pets be injected so they will be protected. Gani giyawag yapon sa Zamboanga City Vet ang mga pet owner nga pabakunahan og anti-rabies ang ilang mga binuhing iro og iring. Kahit nung duman nga niyatong 2023, gawas sa 35 ka-samples nga gisumite sa buhatan sa Department of Health 9, 18 ang kumpirmadong kaso sa animal rabies sa syudad, samtang 2 ang human rabies case. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak. Para sa One, Mindanao. Nasubmit sa otoridad ang kaping 21 million pesos sa kantidad sa smuggled nga sigarilyo nga nakumpiska sa usa ka bangka sa kadagatan sa Ulutunga, Zamboanga, Sibugay. Naharang sa mga personal sa Coast Guard Southwestern Mindanao ang usa ka bangka nga nagkarga og mga smuggled nga sigarilyo sa kadagatan sa Ulutunga, Zamboanga, Sibugay adlaw Lunes. Dali kining gidala sa mga otoridad sa pantalan sa IPIL sa maong probinsya ug giinspeksyon sa PDEA sa pagtuong posibleng duna kini illegal nga droga. Apan dihang girekisa, nasairang karga sa bangka ang kapin 350 ka karton sa sigarilyo nga gibana-banaang mo kantidad og 21.6 million pesos. Walay napakitang legal nga dokumento ang lima ka tripulante sa buong bangka. Sumala sa kapitan, gikan matud pa sila sa tawi-tawi ug padulong unta sa Pagadian City aron ihatod ang mga karton sa sigarilyo. Sa karon gikustorya na sa Bureau of Customs 9 ang mga sigarilyo, lakip ang lima ka mga dinakpan nga posibleng mag-atubang og kasong paglapas sa Republic Act 10863 o Customs Modernization and Tariff Act. Gilayong giaksyonan sa Cotabato City Government ang matud pa overpricing sa mga produktong isda nga gipaligya sa pipila ka mga sidewalk vendor sa pantalan sa Cotabato City. Aton sige mong inspeksyon sa Local Price Monitoring Team sa Cotabato City LGU, ilang gibadlong o gipahinumduma ng mga sidewalk vendor o mga manindahay sa palengke sa syudad kalabot sa taba nga presyo sa ilang mga ginabaligyang produkto. Sumala sa LGU, dili dapat pahimuslan ang panahon sa Ramadan aron magbuhat o dili maayo. Gani sagad matud pa sa mga sidewalk vendor, walay business permit. Nagbahad ang LGU nga kung masubli pa kini, ilang kumpiskahon ang mga produktong isda o giundang ang ilang operasyon. Doon na ay bagong Regional Director of Police Regional Office 12, Ginsa Misaad, nga tutukan ang pagpabilin sa kahapsay o kalinaw sa rehiyon. Pinaagi sa pagpakusog sa kampanya batok kriminalidad. Ano ang report ni Justody Humamil? COGODS 2024-1685, National Headquarters, Philippine National Police, dated March 19, 2024. I have assumed the position as the Regional Director, Police Regional Office 12, effective March 20, 2024. And I now sign in your presence. Human sa halos duha ka tuig nga pagpanerbisyo, isip Regional Director sa Police Regional Office 12, gihuli pa na si Police Brigadier General Jimmy Bacaraig ni Police Brigadier General Percival Agustos Placer. Si Police Brigadier General Placer nagsilbing chief sa Peace Process and Development Center, ilawom sa Office of the Chief PNP, una ang pag-assume sa iyang bagong posisyon. Sumala ni Placer, usa sa iyang pagatutukan ang pagbatok sa kriminalidad sa rehiyon. I assure you that I will build on the gains you have tirelessly worked for under Police Brigadier General Bacaraig, and we will continue to fulfill our mandate in accordance with the PNP's timeless values of service, honor, and justice as we fight against lawless elements and peace spoilers. Patuloy tayong maging matatag at tapat sa ating sinumpang tungkulin at ipaglaban ang mamamayan ng rehiyon ito. Samtang nang hinaot si Police Brigadier General Bacaraig nga mapadayon ang taas nga trust rating sa PRO 12 gikan sa komunidad sa Soccsurgeon Region. Base sa survey sa Mindanao Development Authority, sulod sa iyang administrasyon. Atul sa turnover ceremony, gianunsyo sab ni Police Brigadier General Bacaraig ang iyang pagretiro sa pagpanerbisyo sa Philippine National Police sulod sa kapintulo ka dekada. We should do our job kahit hindi po tayo napapansin. This is Police Brigadier General Jimmy Lee Lopez Bacaraig signing off. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One,
Mindanao. Kaso sa diarrhea nga natala sa Zamboanga City Medical Center, Misaka, kinitungod sa posibleng water contamination gikan sa ginatigom nga tubig karong El Nino sumala sa ZCMC. Ano ang report ni Efren Mamak? Naabdan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao kini mga bata nga nang hapa sa batuhan o nanginom og tubig gikan sa usa ka hinimong tabay sa Barangay Pasunangka, Zamboanga City. Matud sa ginikanan sa mga bata, ilang ginabadlong gayud nila ang ilang mga anak nga moinom og tubig gikan sa maong tabay. Igor lava plato. Pati labada. Labada. Dato mo sa resma. Hindi. Sumala sa Zamboanga City Medical Center. Delikado sa panglawas sa tao ang pag-inom o paggamit og tubig nga dili siguradong limpyo kay mamahimo kining hinungdan sa diarrhea tungod sa posibleng bacterial contamination. Sa tala sa ZCMC, miabot na sa 41 ang kaso sa diarrhea sa bulan sa Pebrero karong tuiga. Mas taas kini itandi niyatong bulan sa Enero nga naalang sa 29 ka kaso. Usa matud pa sa mga hinungdan sa pagsaka sa ihap sa kaso mao ang poor sanitation tungod na sab sa kakulangon sa supply sa tubig sa syudad nga epekto sa El Nino. Pagkulang tayo ng tubig, medyo nako-compromise yung sanitation natin, no? So, nako-compromise yung paglilinis ng mga plato instead na ilang beses na mabanlawan mabuti sana dahil sa tipid siguro pwedeng maapektuhan, and that may cause kumbaga more bacteria na pwedeng makakos po ng diarrhea. Busag iawag nila ang katawan nga pabukalan una ang tubig una imnon o gamiton. Magpabilin sab nga hydrated kung makasinati og diarrhea o glayong magpakonsulta sa doktor aron matambalan. There are also other means of water sterilization. They can boil the water, let it boil for 15 minutes na kumukulo. Then hayaan pong kumulo for 15 minutes bago po patayin yung apoy. Then let it settle and transfer to a clean container. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon mga kapuso, welcome sa GMA Regional TV Interviews. Karong hapon ato makauban ang bagong spokesperson sa Coast Guard District Southern Mindanao nga si Coast Guard Lieutenant Jasmar Dasas. Sir, mayong hapon o welcome sa One Mindanao. Thank you for inviting us, sir. Magandang hapon po sa lahat. Alright. Sir, kumusta ang atong gihimong pagpangandam karon sa nagkaduol nga Holy Week? Yes, sir. As of now, sir, no, for the information of everyone, meron po tayong personnel, sir, na more or less 500 po na tao. Nakakalat po yan from Jensan, Sultan Kudarat, then Sarangani Province po, sir. Okay. So ano yung maibibigay nating tips para sa ating mga kapuso or sa mga beachgoer natin? Pag nasa isang resort sila, ano yung unang titingnan or i-check dapat nila? Unang-una, sir, tignan nyo po muna, sir, kapag andun po ang ating Coast Guard. Pangalawa, kapag yung ating resort is may mga lifeguard. Tapos lagi po nilang tandaan, sir, wala pong malakas sa tubig. Lahat po, sir, is prone po to accidents. So kahit anong mangyari po, sir, kahit simpleng paglalaro nyo lang sa dagat, is nagkakos po tayo ng accident. Alright. Kung mayroon kayong napansin o nakitang nalunod, huwag po yung mga nagpapanik. Lagi pong tandaan, kaya po namin sinasabi na kung may Coast Guard o lifeguard dyan, sila yung unang-unan yung pupuntahan kapag may nangyaring ganyang insidente. Kasi kung hindi ka po relax, yung state mo, mawawala na po sa passing. Kumbaga, segundo lang po kasi yung inaano natin yan. Yung pagitan ng oras para may salba yung isang tao. In short, sir, gaano po kahanda ang ating mga personahe sa pag-responde sa anumang mga emergency? Nakahanda po ang ating Philippine Coast Guard, sir. Simula pa po nung last year, December. Actually, sir, we have formulated a team na po, sir. Dahil po dito, meron tayong si QRT, Land QRT, tsaka MDRG, sir. Full alert po ang ating Coast Guard, sir. Lalong-lalo na, sir, sa panahon natin ngayon, di po talaga pinapayagan yung mga uwi-uwi na yan. So, kailangan po nating nakastay lang po dito 24/7 po sa ating mga opisina at sa area natin. Alright. For sure, daghang nakatunan ang atong mga puso karon. So, thank you kaayo, sir, sa imong gihatag nga higayon.
Mga kapuso, opisyal na nga gideklara sa PAGASA nga natapos na ang amihan season ug nagsugod na ang dry season o tig-init sa nasod. But pasabot, lauman ang mas init pa nga panahon sa sunod nga mga adlaw, apan posible gyapon ang mga pag-ulan. Base sa datos sa Metro Weather, dunay tsansa nga maulan sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Sokcharjen ug Davao Region. Posible sab ang kusog nga pag-ulan sa pipila ka mga lugar maong mag-igmat gyapon sa baha o landslide. Usa ka bagong himugso nga baby girl ang nakaplagan kilid sa basurahan sa Pagadian City. Gisulod sa usa ka karton ug nakakilid sa basurahan dihang nakaplagan sa usa ka residente ang bagong himugso nga baby girl duol sa usa ka tulungaan sa Barangay Danlugan sa Pagadian City Miyerkules sa gabi. Gilayon kining gidala sa ospital human masayrang nakaangkon kini og mga samad sa nagkariang parte sa lawas. Hinuuna na ana kini karon sa maayong kahimtang sa ospital human matambalan. Para sa investigasyon sa Danlugan PNP, aron masuta kung kinsa ang posibleng nagbilin sa bata sa maong lugar. Makisadya ang cast sa GMA Afternoon Prime nga makiling sa tumakapusong general sa General Santos City. Dungan kitang kiligon sa pagbisita sa iconic cast sa makiling nga sila si El Villanueva, Derek Monasterio, Christopher Martin, Thea Tolentino ug TJ Marquez. Iandam na ang iyong mga kaugalingon, mga kapuso, guba na ang Tibok Barkada sa usa ka makalingaw ka kapuso mo show karong Domingo, March 24, 5 PM sa KCC Convention and Events Center sa KCC Mall of Gensan sa General Santos City. Doon na sa'y sorpresa nga nagulat sa mga lucky kapuso fan. Busa, kita kits, mga kapuso. Mao kanto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Mamahimo ninyo kining makita pag-usab pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisita ang mga official YouTube channel o i-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Dagang salamat sa itong mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw ka namog sa itong mga kapuso abroad. Para lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag-adlaw tungod sa GMA Regional TV, local news matters. Kami ang GMA Regional TV 1 Mindanao, tibok persa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod. Happy weekend, mga kapuso!